Iya-iya ang paglabang sa mga pedestrians gawa sa Cebu City Hall tungod kay guba ug non-functional ang mga traffic lights gawa sa maong buhatan. Apan ang PWD nga si Jose ning saysay nga wala kini problema alang kaniya. Sanglit dunay higayon nga dunay mga kawani sa Cebu City Transportation Office nga mugiya paglabang sa katawhan. So far, di man kay lisod kay na may mo guide na mga CCTO. Di ra okay ra. Mubo ra man sad. Mipatinaw ang chairman sa Traffic Management and Coordination Committee, City Councilor Ray Galon, nga kini tungod sa kakaraan sa maong mga traffic lights. Karaan na kayo ba ang kaning SCOT system? Over the years, di lang wear and tear, no? Pero tinagyan ng lisura, di na integrated, di na centralized. That's the need na yun nga naatay kining up-to-date, nga kining traffic system. Sumala sa pagsusi sa Metro Manila Department Authority kun MMDA kuwang kini sa real-time traffic processing ug pedestrian safety features. Dugang ni Galon nga ilang gihuwat karon ang rekomendasyon gikan sa CCTO aron sa dugang pagpalambo sa traffic system sa Dakbayan. Maghuwata sa recommendation sa department nga assign na which is Cebu City Transportation Office. Ang ato lang yun nga gustong mahitabo nga kinitanan would better serve the Cebuano people nga unta makatabang ni sa atong traffic situation dinhi sa syudad. We expect it to be that which they claim it to be. Kung ingon ana ang iyang kapasidad, ingon ana gyud ang iyang performance dapat. Gipamatud-an ni CCTO Assistant Department Head Attorney Kent Hongoy nga doon na pa'y mga kakuwang ilabi na sa inisyal nga pagpatuman sa AI traffic light system. Yes, there's a concept or a component which is lacking right now, that is for the persons with disabilities, because accordingly there is a component which provides a prompter for our brothers and sisters who have hearing disabilities. Sa laing bahin, padayon ang pag-renovate sa Cebu South Coastal Road Tunnel. Maobserbahan nga mas nihayag na ang dalan sa southbound lane ug padayon ang pag-ayo sa mga hairline cracks sulod sa tunnel. According to the contractor, we are very ahead of our schedule. We hope nga before the fourth quarter, the start of the fourth quarter, they will be done with southbound lane and they can transfer their scaffoldings to the northbound lane. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV, Cebu.